Duha ka individual ang patay human matrap sa nasunog nga bodega sa Barangay Ilang, Davao City kagahapon. Kapin 8 million pesos ang natalang danyo sumala sa kabumbiruhan. Ani ang report. Nalukop sa bagang aso kining bahin sa Purok Tubi, Barangay Ilang, Davao City, dihang nasunog ang usa ka bodega Martes sa hapon. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao gikan sa Davao City Fire District, miabot sa ikaduhang alarma ang sunog ug gideklarang fire out human ang kapin usa ka oras. Apan duha ka individual nga nasayrang mga trabahante sa maong bodega ang namatay human matrap sumala sa kabumberuhan, wala pa makuha ang lawas sa mga biktima sa maong lugar. Nag-cut kasi sila ng operations kagabi, sir, yung team namin from Davao City Fire District kasi hindi pa dumadating yung family at the same time umuulan na rin kagabi, sir. And the structure, sir, is unsafe na din po for the responders at that scenario. Wala na'y natalang laing nasamdan sa panghitabo. Apan subling ni silaob ang pipila ka materyales sulod sa bodega pasado alas 8 Martes sa gabi. Hinuon paspas kining nakontrola sa kabumbiruhan. Moabot sa kapin 8.4 million pesos ang gibara-bana ang danyo sa insidente. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa tag-iya sa maong bodega. Nagpadayon ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa sunog ug ang pagkuha sa mga patayng lawas sa lugar. Kauban si Jojo Solarte og Bebot Cajes, Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.